Guys, yung nagatuhang utan. Ito na yung paborito ni Mami B. Utan nga. Daghag sikwa. Nikol kalutos. Pansik. Guys, good morning guys. Yan, sugod ako luto guys. So, may say ganahan sa mga bata. Beans nga. Dading ipabukawan ag karni na. Mandi pang sagol na sa mga pansit ba. So, divide na sadya. Yang pabukawan kay kuan. Hindi ko mahasol makuan ba sa rip gahi mo. Happy Sunday na tong tanan guys. Oh, na sila sa terrace. Kay magsimba ilahang yang ati. Magsimba man dud niya inagka Sunday. Oh. Wow, ingong tubig ay tubig mama. Ma. May tubig. Cheat na kayo silang tulog guys. May tubig ma. Wow. Hindi po kinakaswitan kayo ni siya oh. Kinakaswitan. On man na siya. Oh, nahugaw ang nahugaw. Umin siya mo guys. Biyon sa itambal sa sipon. Kau na kay alas 10 mo kayong simbahan. Wala ba nagkabulitok ng salina mo? Naman. Kaya init na ito timing dyan ang mga bumbilya kay gananas lang init. Wala. Bye na ati. Bye na ati. Guys, mga ulit taog. Singa sinjuani. Marang siguro niya. Ikaw. Na may iban nga niya di ganahan o baho ba. Wala ko ganahan ko dani. Gabi. Pumunta. Nang limpyo ko kuan guys kay maninda na magugugma. Nya mga iring to na sa terrace na gibabutang. Kaya di pwedeng magluto ta guys nya. Nadari ang mga iring sa kusina. Hello guys, pag humanlay ni sa uguan duty sugod na sa darig butang uguan. Di ba naman to'y dako na yung lata pa? Kani siya epoxy primer. Kay kinahanglan siya butangan ng epoxy primer de guys kay doon mamigdagat. Para di lima kalawang. Salamat ika Jumambi kay iabot ng yang gi-order nga kuan. Suga sa outdoor. Dapit na sa kilid sa mindo ibutang ko no. High quality. Daghan mo di siya kuan nak. Tricolor ay ano na siya akong gipili. Ano ra? Warm color kaya among atong light tricolor man po. Nindot na siya guys ug mga tao na dito sa atuhang duha na siya og dapit sa kuan bintana dapit sa pultahan. Excited pud siya nga
Kani mo bulb niya, LED. Corn bulb man yun. LED. Ah, laylay color. Di, isa na ka color. Warm ka lagi. Niyog Ganahan ka. mapundi. Naaraman niyo palit sa ilahang kung tindahan. Singan ni siya forma guys na. Makakita ra mo dani puhon og mataod na ni. Tuhon lang, ug mahuman na jud kay di man mapili taod ron kay mabuling, maabugan Guys, pa. nga na siya forma guys. Oh. Na may murag lampara ni sa on by Mindron guys. ni dapat ipabutang ma'am. Naisa ka doon magsiga na natuhang mindor. Salamat kay Ma'am B. A few moments later. Guys, good morning guys. Yan, sugod ako luto guys. So, may siya ganahan sa mga bata. Beans nga. Diyan din gipabukawan ag karni na. Mani pang sagol na mga pansit ba. So, divide na siya. Yang pabukawan kay kuan. Hindi ko mahasol ug makuan ba sa rip magahi mo mag-ice. Guys, yun nagatuhang utan. Yun na yung paborito ni Ma'am B. Utan nga daghag sikwa. Mikol kalutos pansik. So guys, nanako dari guys. Natuhang bagyo beans lagi. Ang pansit guys, way carrots kay arang mahalag carrots pero buoy ang lang ni sa kuan guys. Bagyo beans so mahal gali po ng bagyo beans sa 100 na ang kilo. Nanay ning palit day sa lumpia. Kumay na naman ni. Yato ang utan. Guys, mingaw pa na last size pa. Gamay ra kay mga estudyante kay Apdira. Lag na guys nga nakurot sudan yung mga customer yung mga customer na gwapa taga Boholo. Salamat ako din si Ate Lorraine Ma'am Lorraine. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you sa mga blessing sa mga namalit. Salamat pag-amping mo. Ug maagin kay kuan basig tinunuan nga kuan siya mahilig na tinunuan. Tinunuan kalabasa. Naghakot to. Kay mo dito ko dari duty nak. Duty mo kuan sa ko diri kay mag-harvest ko sa talong. Singani mo lang, ha? Edwin? Dini mo taga Bohol? Ako ni taga Bohol? Basta ko kung tao. Nana si Edwin. Nas RGB, para itong naimong palit sa itong una ba? Okay, sarado ba yung RGB gahapon? No, pare ani ba? Dito lungsod din na magipalit. Palit ko ng Sahara. Wala. Naato dito gahapon akong gikuan. Kumato day ko ron og kuan nga ng hardware. Kay kani ang gipalit gahapon. Gamay ra ko ni. Ay gamay ra jud ang sulod di ay. Nahurot na nila duha ka box. Mandar lagi ni Ma'am B. Nadari si Randolph. Nahuman na gimuhang kwarto.
Yan nadari ko sa kanang kuan ko ni taga Bohol. Si Edwin. Sa apelyido ni mo Edwin? Lumusbog. Ha? Lumusbog. Lumusbog. Asan dapitan at Bohol ng Lumusbog? Carmen. Ano ba? Sa Carmen day ni. Doon ni sa Chocolate Hills. Edwin Lumusbog. Taga Carmen Bohol. Galuto day ko og sabaw sa panday kay nahuro tagahong kuan paninda. Nakuha ni siya kanang bukog ba? Hindi ka may unod sa baboy. Sorry. Everybody Hi. Tin ka sako nga cement. Kung ni si Sahara, ma'am nga isagol ko ni sa simento ba para dili mo kuan, para dili masudlan og tubig ba ang kuan. Yan ako dari sa hardware sa Santander. Giad og porsulan tin kuno ka sako. Blind ribbits. Mora man kan isa isday. Brand. So, naka-order na dahil mi og kuan. So magulat na lang mi i-deliver pero among dadon ag kuan blind ribbits. Mga to sa amig merkado. Makainit ag lugar dari guys arang kainit. Pero makabili man kaya dito sa Oh, magaw. Bilero kalas dosa eh. Ha? Makabili dito. Makabili man. Bato na lang ako, tignan ko tubig na. Ban ka papa? Tapos yung sa o. Ito isa po do. Hindi na sa pagigil niya. Min. Hala, mama na ni mo. Mama na ni mo. Hala, luuya. Di mo na anak tulo. Luuya, oy. Uban mo? Uban? Uban mo upat? Naasa mo ibutang na ako. Oh? Uban mo Mama Ruby? Paano sila guys oh? Tulo ka buki ang anak. Nadadapis kasada guys. Kita ag blind ribbits. Diya ag katong cement iapir to nila og deliver tong Sahara. Palit ko folder kay kinahanglan si Nicolo folder. Naamambi na dami dari sa City Hardware. So mo ni say PVC ceiling tag 370. Pero kanang 370 taas na kay na sa. Digis na na. Kuha na sa maputol-putol na na. Kari 385 ganing puti. Nyay barato 290 natural. Nya kani mo ni say PVC wall, mo ni say design sa wall. Nay 420. Diba? Kuan din ni siya. 3,200 din ko ano. Hagdanan. Is na? Una na may dari kuan guys kay dari na pud mi nag-order og metal paring. Kay dito mi sa Santander gi resibuan na sa kuan. Sus kay pagtawag pa dito sa ilang main nga hardware. Kuan man. Wala naman sila nahudtan sila og baga. So nibalik mi dari sa City Hardware nahudtan sila og baga ng metal paring. Mananaw mi og Muni pa pinter na. ano. Nga na. Kana na lang oh. Pwede na yun niya. Kwarto dapat uniforme. 880.
880. Mana naman sa uso ron. Murag ila junjun murag ingan ito. Ila ati daday kay murag ingan ito. Mahal kayo guys, oh. Commander na siya. 1950. Wala ang program natin yung Nya kani mga ngani. pila to ite. Kini mo nalagay ni. Malagi na. 300 pero pila niya. Kare Pila kubok 380. man eh. Ado man. Paris na na sa usa ka Paris na na sa usa ka. Sa kapuntahan. Upat Duha. ko kuan, luara. Duha man basta ingan ka nagkuha. Naupat lang tong ato kay gagmay man. Ah, dagko ibutang. Oh, ngani ka lang dagko ba itong kultahan. So Paris na ni. 380. Paris 380. Nya mura man na siya. Kana, tanawon ko na. Silver. Silver. Ako siya mura siya kanang Gold. light bronze ba? Mm. Kini stainless stainless. Mahal ano, 880. Quality mo kuno siya. Pero sa mga pultahan pwede magdili siguro mga ingana ra. Pinani mo ko dili mo guba. Kini oh inani. Kini inani pa oh. Dili mo guba na. Pero ito sa CR na to gud nga wala ka og 2 semana guba na. Nga naman ang atong sa kwarto sa pultahan nato ron. Kay wala man nato gamita. Katong lakman nga way pero man gigamit na to. Ah, susi sa susi. Mm. Di mangod kay daghan kadto sila gi-stock. Nya nahudtan nag-stock dito sa RGB nya naila didto nipis. Nya nasugdan naman na mo og baga. So na mga baga kay nila mga kuan diha guys. Kami diri sa City Hardware. Ugma pa ko na i-deliver. Ang tabok na lang mi dari, mao ra gihapon ang presyo. 120 ang baga. Na didto sa Santander nipis. Nya tag 95 nipis nya nasugdan naman namo ng baga. Nya ganing nasina ni mo ma'am kay mao man ni nga resibo. Pare-pareho raman ang presyo. So, padung na mi uli guys. Aning City Hardware layo-layo ni sa Uslob. Layo sa lungsod ba? Nya kay mao raman ni hardware dari nga dako nga one. Nagpahimo dako kay building. So daghan nagsiminto ma'am giakot na nila. Karon pa mi niabot. Niabot na dahil deliver. Si Nicole nag-receive. Rico ug ni Albert. Na kamusta naman ka diha? Sa tingani mo? Kalimot na pud ko. Edwin? Na liningan na ni Joel Mambi ang paras to nga. God Lord, palayo lang yung taon mi. Grabe ituma ang dagat. Subno kayang hangin. Grabe itumag langit na. Oh my God Lord. Lang, kusubno kayang hangin. Diyos ko Lord. Buti ang dagat, grabe ng ituma. Amping taon, ampo ta guys. Palayo lang yung taon ta.